Usa ka truck nga nagkarga og gatusan ka mga sinakong nga bugas sumay midaro sa usa ka auto og lamppost sa Dakbayan sa Mandawi. Matod sa driver na wan-an kuno og brake ang iyang sakyanan. Ang report ni Nico Serino. Kuha kini sa command center mag-alas 11 kaganihang buntag sa intersection sa Uano Avenue ug CD Seno. Makita ang 10-wheeler truck nga nawad-an og control. May aksyon og saka sa island, midumbol sa gisundan nga auto ug gidaro pa ang lamppost sa intersection. Ang maong truck nagkarga og 300 ka sako sa bugas humay nga ila untang i-deliver. Asoy sa driver, nawad-an og preno ang iyang gimaneho pag-abot sa intersection. Di ba siyo iyang kuan brake? Kuan ako brake niya, stop naman dire matong akong gilihay sa auto kay na may kuan dire. Na may ga stop naman dire. Mao kong gisaka dire akong gibuhid nala para musaka ang truck dire. Kay ug akong idritso maharos mo tong auto. Apan matod sa kadagkuan sa team, base sa kuha sa CCTV, kusog ang dagan sa truck. Medyo kusog jud ang dagan sa truck. Mana gidumbol niya ang una ang katong auto sa gabi sa Cebu City nga issue niya. Dayon ni saka diri sa island nato sa one venue nga poste. Dayon pagkaigo nato sa lampos. Gumikan sa insidente, dakong kadaot ang naangkon sa street light kun diin naka-attach usab ang uban nga ekipo sama sa CCTV sa command center. Ni malfunction usab ang traffic light sa intersection. Kaganiha na busy ang mga personnel sa team paghipos guba ang ekipo aron daling mahawan ang dan ug mapadaganan pagbalik sa mga sakyanan. Ang temporary road closure nakamugna og pagbukat sa trapiko sa tupad nga mga dalan. Reckless gid siya pagkakuan kusog iyang dagan gid gikan. Panahangyo ta sa uban driver nga while approaching sa intersection, mumindor lagi unta palihog para ma-estimate na nila ang dagan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Bisdak.